Unsay positibo ug negatibong epekto sa paggamit og social media. Ang paggugulog oras sa social media naay positibo ug negatibong epekto. Ug kung sobra na ang paggamit nimo sa social media, maapektuhan nimong mental health, relationships ug adlaw-adlaw nga mga responsibilidad. Mao ni ang positibong aspeto. Number 1, connection. Ang social media makatabang nato nga makakonekta sa atong mga higala ug pamilya, labi na kung naa sila sa layo. Number 2, impormasyon. Tungod sa social media, makakita tag daghang balita, makabaluta kung unsay mga trending ug daghan pud tang makita nga motivational, inspirational ug educational content. Number 3, komunidad. Makakaplag tag mga tawo nga parehas natong mga interes. Maupod ni ang negatibong aspeto. Number 1, mental health. Ang sobra nga paggamit og social media kay makaapekto sa atong panghunahuna. Magka-anxiety ta, depress ug ubos na pagtan-aw sa atong kaugalingon. Kasagaran tungod sa pagkumpara sa imong nakita versus sa imong kinabuhi. Ug napod dira ang cyberbullying ug mga negative content nga imong makita. Number 2, masayang imong oras. Imbis na ka importanteng buhaton, nalingaw na ka sa sigig scroll. Napasagdan na nimo ang angay buhaton. Number 3, mabilar ka. Tungod sa pagtutok nimo sa screen, mawala imong duka. Sa sige nimong scroll, wa nimo nabantayan nga kadlaw na. Karon kabalo na ta sa positive ug negative effects sa paggamit og social media. Mao ni akong ma-advise o ma-recommend sa imo pag-set og limit. Dayon panid imong kaugalingon. Kung negatibo imong ibati, bawasi ang oras sa paggamit sa social media. Dapat balanse lang. Moderation is key.